Questionable karon alang kang Anthony Balora usa ka tinawo sa BCCF sa Barangay Labangal ang pagkaugdaw sa iyang balay sa Purok Estanislao Barangay Labangal alas 10 ang takna Martes sa gabi Hulyo 13 kun diin wala matudpay linya sa kuryente ang iyang balay Pinoyanan tungod kay caretaker lamang siya ni ini. Ako lang gyud nagkonani sa kumaning amo dati gitukod gyud ni siya nga balay para sa pagbantay sa kwan sa amahan nila. Wala ko yung connection sa kuryente, dugay na naputlan. Then akong gigamit nga kuan, magluto, kahoy lang yun, pero distansya lang gid siya. Wala yung kuan, ako man ginatanaw man gitsik, di por kong lakaw. Apan matod sa silingan ni ini, nakadungog matod pa siya kusog nga pagbusikad, una nga may ulbo ang takong kalayo, gikan sa sulod sa iyang balay. Abi na kog kanang kuan lang gudra ang nibuto siya buti nga sa glab lang sa kalayo. Pagawas na ko, nibuto, mura siya og kanang kuan ang pagkabuto murag gas bang gilabay gud ngana kay og buto lang tos gasol lahi ang butos gasol kay di man mo ingon nga diretso ang kalayo pababaw nya kay paglabay murag diretso man sunog pagawas na ko diretso nang kalayo dira pagbuto nana stonga nagpasabot nga murag gilabay siya diri dapit banda sa kuan nga masulod diri stonga ug tungod gama sa light material sa maong panimalay. Pas-pas kini nga naugdaw, hinungdan nga wala na salbar nga gamit si Balora o ginakonsideran niya ang posibilidad nga gituyo o sunog ang iyahang panimalay. Ngag na, gituyo, dutsa, kay wala man po'y kurinti ang tagiyan eh. Sa karun, padayon ang investigasyon sa Bureau of Fire Protection Gensan sa hinungdan sa sunog o karun nga masuta ang kinatibukang kantidad sa damyos ni ini. Joe Pula, be proud of Gensan again. Parug, Gensan!